Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Balik na taon diri sa bahay ni Kay. Huwat o na to! May susihon lang ko sa unahan! Puti! Puti! Doon nagkikipagod sa puti. Unsa na masad ka ni? Puti! Unsa man nagkipaghot ni mo? Puti! Oh, ang sawa! Niya na sa bang sawa! Ni Kay! Wala yusan akong sawa! Puti! Ayaw nagdumuga ang sawa! Dako kayo na! Oh, mitanaw na ko ang sawa. Ni Kay! Ni Kay! Kinahanglan mapatay na ka ng mong sawa! Kitigisundan na niya, pra! To, ayaw! Ayaw tigbasa ang sawa! Unsa? Pero lamyon nun yan na yung puti, ha? Nga kita isunod patay ta! Nagduwa lang sila. Unsa? Sipot na may pasabot! Si Puti ug ang sawa. Nagduwa lang sila. Oh, nagdulak ka na? Mao ka na ang sawa nga nagpakatug sa Reynas ibabaw niya. Sigurado ka? Sigurado ko. Ang mga duha ka mata niya, itumog puwa. Siya ang sawa nga nagsunod-sunod nato. Aw, kanagay, misunod mo siya na to din eh. Nagunahon na gid na nga lamyon ta. Tagsa-tagsaon ta na niya. Tanawa sila to. Tanawa ang sawa ang itoy. Ah, ang usa sawa. Ah, uy, iyang gibalakisan ang itoy. Hala! Iyan nagibutang si babaw sa kahoy. Ah, uy, usa ka na sawa ha, sa? Tanawa to. Iyang gibalikusan ng pikas kahoy. Ug ang kahoy nga namutangan si itoy. Oh, pilata yung ito'y paingo sa pikas kahoy. Agi sa lawa sa sawa. Daan pa ko. Dili ordinaryong sawa ka na nakita, tatuto. Muraw, nagasinabot ang duha na. Nagduwa lang sila to. Pero dili ka kanong sa sawa ka ng ito'y kung gutom mo na na. Nagtuo ko nga dili. Anong laging nakasiguro man ka? Tungod kay makasabot sa akong gisulti, ang sawa. Unsa? Tanawa ha. Sawa! Pakanaogan na ka nas puti gikan si babaw sa kahoy. Oh, uy, kibulungan. Gibaliksan. Gibaliksan na noon. Gibalikusan sa sawa si ang ito'y o gibutang sa yuta. Sawa, sige na. Palayo na lang. Ayaw na pakita na mo. Kay mahadlok nga kung mga kauban ni mo. Oh, uy, mitanaw na ko ang sawa. Ayaw lang gadlog na ko. Tao magid ko. Mura lang kong nakwaknit. Mura lang kong nakwaknit akong naon ba kay napakan mo kong kwaknit god. Sawa, asa ka? Uy, klaro ni mo ni Kay mo palayoon niya. Muta nakagasa ka. Ni Kay, ayaw lang gunang kuha ng sawagod. Magkasabot kasi sinultihan mo sa. Tungod kay dili siya ordinaryong sawa, totoo. Ay, libo pa nila. Madam, ano katawa ka? Daan pa ko. Daan pa ko maniara mo din sa ilawom sa palasyo. Tanawan ninyo! Ah, unsa man ang Oh, ilimno na ang naa sa garapa, madam. Mao na kini ang akong gihimong lumay alang sa hari. Ah, ay, hatagi ko ana, madam. hatagi ko, madam. Ako ang hatagi ko una, madam. Ako nang testingan sa usa ka dama. Ako sa madam, hatagi ko anang lumay nga imong kay akong lumayon sinikay. Kung magkita mi puksab. Sige, pagkuha ka mo og way shod nga sudlanan. Oh, ni anak ko, madam. Kini ang akong sudlan, madam. O niya, madam mo. Wa man isud ang garapa nga naa sa imong butanganan. Sige, hatagan ko ka mo ni ini. Og ikaw, Andoy, ang unang mo gamit ini. Oh, sige, kana.
Ganahan ko anak kay gwapa kayong usa ka dama, madam. Kalit lang na batan noon na akong gibati pagkakita na ko niya. Sige, hatagan ko na kamo sa akong lumay. Di na bot-bot ang imong gisulti ta? Nga nakigsulti ka sa sawa? Waligi ko manghambog tiguang. Awar na ka, Sorry. Wala nakakailan na Sorry lang. ako. Sorry lang. Tinuli akong gisulti na ko, ha? Nagsulti mi sa was, tinuto. No, kakuyaw gud anang sawaha gud. Dili siya ordinaryong isawa, Lola. Basta makasabot siya sa among isulti ni Toto. Mo ba? Mano nila, og posible nga bantayan ta ng sawa. Di ba ni kay? Pero, dili mahimo nga magpakita siya sa mga tao. Mo magyapon na sawaha ang dito sa sa gipresuhan sa hari na to. Mo na siya? Napadila yung sawa rin nila. Maura man to. Mauna. O klaro kaayo, nga nagsunod lang siya nato. Og iyat ang gibantayan. O maayo hinuon. Tulo na kay bulungang lina lang ang nagbantay nato. Nganong tuluman nila. Nga duharam na sila ang iro og ang sawa. Og Ikaw! ha? Di ka kay bulungan. Nawan ang dagway mo. Joke to lola. Gamay. Katawa mas ni kay. Oh. Lami-lami gamay. Oh, bitaw. Uy, di na ka magubidyan titiguang. Hanggaw. Ilmo! Oh, Prinsipe Iloy, tabangi ko nga matistingan ako ang lumay nga gihatag ni Prinsesa Rosa. Sige. Ay, dili pa man ka makatisting anang imong lumay kay wa pa man dinis ni kay. Ako lang unay testing. Sige na lagi. Sodas kwartos mga dama. Ug bisan kinsa nga imong masugatan. Hatagi na mong lumay. Sige, pero uban ko. Dali. Sunod ako. Pili ko gwapa ha. O lagi, pilihan ta ka. Nana. Nara sila. Pagpili na. Hain man anang imong gusto, ha? Kanang dakog-dugan. Mao ba? Ang hilumon maning uban ay. Tutok lang na to. Kana ding dakog-dughan imo, ha? Hoy, ikaw! Ikaw, kana. Dali. Dool kang noy andoy. Oh, kana na. Nindot yun ning bata. Bubata sa buwin eh. Ubaniso ni Andoy dito sa pikas kwarto. Ay, dali na day. Uy. Di man din ni kinahanglang lumayon. Musunod man ni dayon. Hoy, di ka makatiste nga anak ni Andoy. Adto na lang sa merkado pangitag imong lumayon. Sige, ugma na lang. Manog salita kung mabusog tas prutas no ni kay no. Natural. Unsa kaya ni kay? Ani kita din imong pundo. Mayo ka? Oto, Oh, anhilang una ta din mo pundo. O na sige. Ugma atong lipyuhan kining maong bay. Ipanglabay na to ka ng mga nangagubang bangko. Sige la, ato na tabangan ugma. Ay, Limpyo na ang suot sa bayto. bahay naging siyang tanaw ni kay. Anhin na to din hiplanuhon ng atong buhaton sa Rayna. Nganom din ni kay. Unsa ba plano ni mo sa Rayna? Kinahanglan makamatagid siya to. Oh, pero unsa man mo pagpantas Rayna nga gahom man ka ang nakapatuga na. Kinahanglan mahibawaan na to. Kung unsay nakapakatog niya. Ang hari, pasi nang hari ni bawo na. Wa mahibaw si Haring Burakas na hitabo sa Rayna. Kay dito siya sa panggubatan. O sa pag-uli niya, nakatug na ang Rayna. Ugwa na ang iyang duha ka anak nga kaluha. Unsa? May anak ang hari? Kaluha? Mao ka na to. Kaluha ang anak sa hari. Ug nawa kini sa dihang mipauli siya gikan sa gubat. Uy, kaluoy kagi sa hari sa. Moding sa puton kayong hari. Sa puton kayong hari ba no? Oto. Pero, naibaw gid ka ang bruha kung kinsa ang nagpakatog sa Rayna no? Mao ka nang atong sulbaron. Sa pagkakaron, tiwaso lang una na tong panglimpyo ni Inimbay. Nga bat... Oh, Misigit misigit si Lula. Dali, atong susihon sa kwarto sa Rayna. Tanang! Lahat sila hitabo. Anong misigit-singgit mga Lula? Sa kaong kabuhin mo na? Tanawa! Tanawa ninyo ang Reyna! Tanawa! Oh,
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!